Cebu City. My name is Rico Valentino. This is our news karong buntaga. Zero casualty sa pabuto gitinguha sa Talisay City. Tinguha sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay nga way masamdan sa mga pabuto ning pagsaulog sa Pasko o sa bag-ong tuig. Si Vice Mayor Richard Francis Joy Aznar, kinsa mao'y chairman sa Committee on Health, miingon nga aron makuha nila ang zero casualty o injury, makikalayon sila sa City Health Office kalabot niini. Samtang si Dr. Lino Alanzado, pangu sa City Health Office, niingon nga sa iyang obserbasyon, hinay-hinay na nga naedukar ang mga tao sa paggamit sa pabuto. Gani sa mga nanglabay nga katuigan, minus naman ang ilang natala nga nabuthan atol sa pagsugat sa Pasko. Si Konsehal Ofelia Ilanan nga mao'y chairman sa Committee on Women and Children, nipahinumdom nga gikinahanglan sa mga ginikanan ang responsibilidad nila sa ilang mga anak nga kinahanglan nga ilikay sila o dili paduwaon sa mga pabuto. O sa laing bahin sa itong balita mga ka-winner, CR sa bus terminals himuon sa Kapitolyo nga high-tech or high-tech. Formal nga nakasabot ang kagamhanan sa probinsya sa Sugbo o Mr. Lou Philippines, MLP, aron masugdan ang pagpalambo sa pagmintinar sa mga pansayan sa terminals nga gidumala sa Kapitolyo. Base sa nasabutan, pinagi sa lease agreement nga gilagdaan palambuon sa MPL ang pansayan sulod sa 5 katuig kung adunay mahisupak sa lagda sa kontrata. Gawas lang kung ay mahisupak. Ang MPL mao ang mubayad sa tanang gastuhanan, lakip na sa edipisyo, installation sa operation, o usab sa operation sa mga toilet facilities. Gikinahanglan usab nga may mga staff kini o kanunay nga limpyo ang pansayan. Subay niini ang Kapitolyo gikatakda nga mokolekta sa moabot 5% nga abangan sa kinatibuk-an nga kita sa serbisyo niini. Sa bag-ong mga pansayan anaa sa 10 pesos ngadto sa 20 pesos ang mabayran sa matag pasahero nga mogamit. Ang natag 10 pesos nga service fee naglangkob sa high-tech enabled toilet. Samtang ang 20 pesos alang sa air-conditioned nga lounge area, may make-up and breastfeeding area, lakip na ang charging station o libreng tubig. Gilauman nga masugdan na ang pagtrabaho sa maong pasilidad aron magamit kini sa dili pa ang pagdagsa sa mga pasahero alang sa Sinulog 2024. That's our news this morning. My name is Rico Valentino. Gandang umaga, Cebu. Ito ang Win Radio, ang radyo ng bawat Pilipino sa Metro Cebu at sa buong mundo. 24 oras na tugtugan, kasiyahan at balitaan. Araw-araw, 107.5 sa inyong FM radio. Online, mapapakinggan sa mga radio listening apps. On ground, maririnig mo sa mga tindahan, sasakyan at sa kapitbahayan. Ang Win Radio, kasama mo. Nasaan ka man, kailanman. Win Radio, ang radyo ng bawat Pilipino. Wherever you are, Win Radio. Ang Win Radio ay kasapi sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, KBP, celebrating 50 years of serving Philippine broadcasting.